May vlog panita karon og saging kay tong maruyaon. Ang sarap-sarap. Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Panita karon og saging kay tong maruyaon. Nalagay siya guys. Atong luto. Tara na ito mantika. Yan tayo nito sa nato. Karon butahan nato siya og asukar. Ato na siyang ipalatik. Mauna na atong gilunod na sa mantika. Ang atong maruyaonon. Ato rin siyang balihon kuan.
Ipauwahin na to ang asukar. Dapat lutuan sa sadaan. Okay. Ano ni atong maruya? Kula na siya, kula. Muna ni siya, luto na among maruya. Ang sarap-sarap. Ni atong maruya guys, lami kay siyang forma. Red kaayo. Karon kay luto naman atong maruya, ang kaon na ta. Mga unta ninyo.